Baligulod. Oh. Gipaan niyo sa inyong anak diri sir ba? Wala man siya nagpunta pa ko. Wala siya nag-contact sa imo karon? Gipaan niyo niya diri karon sir? Hindi ba si Ate Mimi ano ta? Nami, tulog sir ba? Nawa ang ikupi ko kay. Hindi man ko ana. Sa pito day na? Ambot. Gipaan niya di ari. Kay kuan daw nagkuha siya kwarta sa amoa. Tapos diri daw namo siya kwao. Nasa diri sir? Na sundalo man na siya. Wala siya diri dugay na gani birthday na ko karon wala man gani siya. Nagpunta ka sa imo sir? Wala. Ako siya na kay balo sa kuha. Ako po nagtawag siya karon. Ambot sa akong anak. Wala man ko nagkuha sa tingin mo. Paman siya nagkuan. Wala siya nagsulti sa imo ha? Wala. Wala din siya nagsulti. Oh, niya ikaduha pud wala man pug kwarta pud kay. Asa mo kwarta? Lagi. Na magaybalon posible. Sulti yan yung agad po dahil ano inyong lugar sir? Wait, mayor yan. Sa Kalinan mi. Kalinan. Perti yun ay layo sir na ano din ko nga. Nabi sige siya kabayan, balik ba isang balon no? Perti yung kuan. Sa Davao? Oo. Nga din na Di, ikakuha. ako yung membro ana. Tapos, Siya yung nagkuhan kay naghawa lagi ko kay pagloon man gud nako kay pag sa seminar man ko dito tayo. Pero sa pagloon daghang kay kuti-kuti. Mo to decide ko kay layo amo nagawa ko gitagpuri akong anak. Siya na pamembro. Estudyante pa siya hantong nagkan karon na sundalo na dili na problema. Dili na problema kay basin kay bisan kami wala pa man mi kuan kay nasige ko yung una nga loan. sige lang. Oh. Sige lang sir. Naabot mi kuan sa iyaha sir. Kani, naman gud mi gi-deliver food para sa iyaha. Ikaw na lay kuha sir. Sa man. Namin deliver para iya mong gipadala sa amo apil. Nya, wala man siya diari, ihatag na lang namo sa imo sir. Bahala wala pa bayan. Oh. Surprise siguro na. Ha? Balik surprise na. Dili lang puro sir. Napoy kay pirmahan sir nga nakaabot pud diri lugar nga. Balik ko na sa page. Balik ko na sa. Ayan na sir. Kay mahadlok mi sa dalan, kay basig muulan kung ang fogs di makaya. Di man na problema ng dalan na mga. Hadlok. Paninita sa ba? Dili hadlok sir. Kami hadlok. Isang pangulan diri daghan, ang daghan sa kinan. Ano diri? Dili man wala may ingon nga mo kuan diyan. Lagi no. Paminita sa ba? Sige nga sir, ito yung sakasan. Eh para makalakaw po mi dayon. Ikaw gira po kita. Ipaano ito. Kay mo magusto na kapangalan so ito ang perma. Dapat ikaw ang mag-exercise yan. Lower pag yun nga sakyanan amo ang nadala. Kini ang budget. Ma'am. Wala ka ni siya. Tatang sa mo ato yung ano. Sa ato pa, mag-loan ka po siya. Sige lang, at least nakabot kami din eh. Karong bulan na karong kapag dito. So at least nakabot kami di ate. Makabalo mi. Oo. Darasan. Usa man imuhang gusto ni sir mo perma kadaan or kaon mo daan ang sulod? Naon na to. Ha? Naon sa to. Daan mo daan? Sige sir, abri sir. Surprise di ba? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Grabe din ako anak ba? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Ginawa ko 50k ako na. Kulbaan ko eh. Happy birthday to you! Gobo kay Happy katrabang. birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Kaya ako napunta ma'am. Kay nahadlok ba tong utang ba? Mahadlok ka sa simple kami. Mahadlok po, Mr. Kasi nasuko ka, sir. Di, happy na
Hapit mo ta ka masuko. Ito message basahon ni Sir ha. Sa lalaki nga second love nako. Kay si Jesus man ang akong first love. Ang tao nga walay pangandoy kundi ang pamilya nga maghiusa mga lagad sa Ginoo. Amen. Happy golden birthday, Apang. Ikaw ug si Mamang ang usa sa mga butang nga gihatag sa Ginoo nga dili namo deserve. Salamat sa tanang sakripisyo ninyo ni Mamang ug labaw sa tanan sa pagpaila nimo kanamo kay Jesus. Na-witness nako kung giunsa mi nimo pag-atiman nga adunay kahadlok sa Ginoo. Salamat sa pasensya ug suporta sa amo tanan magsuon. Promise nako sa imuha nga mo graduate mi tanan magsuon pinaagi sa grasya ug pabor sa Ginoo kay matinumanon man siya. Wala ko'y line prayers nga ang Ginoo kun dili makauban pa kanamo nga dugay. Mapasok pa ko, mupasok pa ko nimo sa akong kasal o kita pa ka sa imong mga apo. Okay, sorry kung dili ko kauli sa imong birthday kay busy kaayo ko dili sa abroad. Ang tanan akong pagpaningkamot para ni sa inyong tanan pang kamura akong inspirasyon ug kusog kanunay. Dili ko kabalo magbasa sa binagukbo. Ano na ibasa, be? Oh, saan siya pagbasa, ma'am? Ginawanan ko si ikaw pa. Oh, happy birthday. Mahal ka sa Happy birthday! Ako nalipay ko, bisag layo kay ni inyo ha, sir. Pero nalipay ko kay nakaabot ni Diari. Ang akong pag-ampog, ang pag-ampog sa inyong pamilya, akong pangampog na ihatag sa inyo sa inyo. O sa birthday wish, sir. Dili ka, sir. Pandra ka pa. Lingkod, ano nila? Una sa tanan, akong ipaabot sa akong anak. Tapos namatan ako ang Ginoo nga makaangkong kong anak. Salamat dito sa Ginoo kay gatagang kong pamilya, espesyali sa akong anak na magwangan. Naligasa sa Ginoo sa kuha. Sa iyang gibuhat karon, wala na akong idahom ni na moabot ni sa akong kinabuhi. Unang salamat kayo sa kinabuhi ni Mimi Milingler. Salamat po sa iyang pagpaningkamot sa iyang pag-eskwela. Derek sa iyong istorya. Salamat kayo ni Mimi kay ini balo ko nga is giantusan yun ni mo ni kay dili makaabot sila ma'am diri o dili jud gikan sa imong gugman ako sa imong mama tanan ipakita jud nimo nga sukad pa nga nag-eskwela ka nakita na ko sa imo nga gituman jud nimo ang akong imong saad sa ko nga pang ingon siya ayo kabala ka pang maningkamot ko yung saad niya sa kuha. Unang salamat kay nakita jud nako karon ang imong pagpaningkamot dili na ko makakita sa pamilya, bata nga pareha nimo. I love you me. Bisan wala ka diri, salamat jud kay sa imong gibuhat. Nya grasya kay sa Ginoo. Nya daghang pang mga blessing, panalangin nga moabot nimo. O salamat pud nila ma'am nga nakaabot diri bisan unsa kalayo. Salamat pud ma'am. Na murag nakaingon jud ko ba nga kulbaan jud ko. Niya. Basta utang na. Oh, basta ingon ko kay naman gud to yung istorya jud niya nakahulam jud siya. Motong pakulbaan ko sa akong anak. Nya wa jud ko nagtahom ni ma'am. Oh, wa jud ko nagtahom. Unang salamat jud kayo sa Ginoo no nga wala na ko gihan maabot sa mo ang pamilya niabot jud tungod na sa panalangin sa Ginoo. Subon ko salamat kay inyo ma'am. Talaga akong panginaot sa akong natawhan nga daghan pa nga makasilbi pa jud ko sa akong mga anak. Kung unsa pa man ang akong mga kakulangon ninyo may mga sorry. Ang Ginoo na gyud ang akong saligan unya daghan pang mga tuig nga moabot nga maka ko sa tanan mga kakulangon nako. Dalag ko to. Okay, salamat sir. Naapot kay Pawine. Yan. Inom na ginseng. Kay Pawine. Sa ibutan ni Masbaan. Pero sa kasi naagi ni siya alcohol. 13.5 volume ang yahang alcohol. Muha na siya sir.
Yay! Ulitin. Lapot ka. Oh, ako na gunit, ani. Wow! Dali ka, sir. Dali ka, Pang-grab sir. ang picture. Yay! Tapos lapot kay, guwapa kaayong nga cake. Wala daw kay cake karon, pero na kay guwapa kaayong nga cake. Gikan sa mga sir, happy birthday. Salamat kay Unsa ma'am. mo gibati, sir? Salamat kayo, ma'am. Nalipay jud ko kayo. Ginoo magpanalangin ninyo. Bang Diyos ko, Okay. So, ingkod sa ka, sir, kay mag-picture sa ta, ha? Hold up. Hold up.